Miangkon ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Davao nga nagkulang sila og pushcart sa Davao International Airport. Hinuon malaumon ang ahensya nga makapalit na sila og dugang pushcart sunod tuig. Samtang nagpaabot maaprubahan, mihimo na sila og improvised nga pushcart. Ani ang report ni John D. Esteban. Diretso sa pagkuha og pushcart ang mga pasahero pag-abot sa domestic arrival area sa Davao International Airport. Ang uban nag-unhanay nga makakuha og pushcart. Ang mga wala nakakuha magpaabot pa nga mabalik ang ubang pushcart. Wala, ma'am? Kailangan ng trolley. Oo, wala na pong trolley, ma'am. So, daghan kag bitbit, ma'am? Marami. Oo, tulo ka bag. So, paano po yan? Wala. Importante kayo kaya mo ang mga bag bugat jud kayo sa nga tanan. Sumala sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP Davao, kulang gayud ang ihap sa ilahang pushcart. Sa karon 156 ang ihap, lakip na diha ang gidonar ning bag-ulang. Apan kulang gihapon kay anaa sa average 500 ang kinahanglan tungod sa nagkadaghang pasahero. Niadtong bulan sa Nobyembre, anaa sa average 10,000 ka mga pasahero ang natala sa Davao International Airport kada adlaw. Pagsugod sa bulan sa Disyembre, misaka kini ngadto sa 10 to 15%. Kulang gid atong pushcart kasi even before the pandemic nakita na gyud ni siya nga nakulang, no. We are very hopeful for fiscal year 2024 na gyud mi pondo ani, but that is again dependent on the mga considerations sa CAAP Central Office. Gipasabot sa CAAP Davao nga nung wala nalakip sa budgetary proposal ang pagdugang o mga pushcart karong tuiga. Lugi magyud mi ato, no. I think for the past 3 years nga nag-pandemic, close to 700 million ang lugi ni Davao alone, Davao International Airport. Ang pushcart wala gyud siya na consider because there are more other budgetary considerations that were given more preferential attention. Gilauma nga na sa 250 ka pushcart ang mapalit sunod tuig ug galing maaprubahan na. Last 2 weeks ago, meron lang nag-donate. Nag-initial na nag-donate ng additional pushcarts sa Davao International, sa Davao Airport. Wala pang nag-donate sa January. Magdo-donate na lang din ako ng additional na 50. Sa karon, naghimo na lang una og improvised pushcart ang CAAP Davao. Laumang makahimo sila og dugang 20. Mao ni ang improvised nga gihimo nga trolley ni Sir Ramon Francisco. Siya ang team leader sa maintenance sa engineering department. So, unsa ba ka ang capacity ani sir, unsa ka bugat ang iyahang makaya? Sa akong kuan, banaba ng mga 80 to 90 kilos ang kaya niyang i-hold ko lang. Unsa man ni made of? Unsay mga materyales? Spear tube na 1 by 1. Oo. Ang bagong ligid nagpalit na mo. Kay kani ma'am, daan naman siya ma'am katong mga guba na itong postcard. Oh, okay, recycle. Okay. Okay. Pati kani ma'am, ang cover niya recycle, pati ang handle ma'am. Recycle ko. Bisan recycle ligon eh. Naligin siya. Kauban si Jojo Sulate sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.